Tere. Jem. Wala ba ito? Dinadonon. Asa sa oh, madalo. Wala dito. Hindi kita lubang. Karakayo balok. Ano kita gagawa? Igdusugad la mga utoy kana daw ka mga di. Kada usara ada nakaputik na kuan. Tapos Masuk. uy. One video. Nakabataan na. Eh, hindi nga sir. Sige. Uy. Marbina kan sinugod na May nalaki rin, may nalaki rin. Masugod. Yes, sir. Wala pupunta ng atong truck. Nagada sila agad. Kadong ata. Ano yung pangatas kay? Ano pa? Tol. Lang pa. Mataas pa aja? Oo, mga taas na pang kailan. Oh, kaya nakakuan na kasi niya. Nakalaki na. Okay na yan. Ako ito ito lang. Ato. Ini. Kasi na idon, ayaw pa sa ano na. Yes, sir. Ulo. Karena nga is tubig. Kung karin. Or Ramo ko na ba? Kalabot nga. Mama ko. Smile. Sir! Naawit pagpaglit. ano? Pag-plug si Digri yung mga samahan. Na kayo paghaya kay hindi ko nganit mag-plaglit si Preparation mo itong para mag minority kat sunod. Grade 4, grade 5, grade 6 Maraot nga minority. Ako nga major. Connection name na lang yung tatay din. Ano? Sir, ano ko no? Para. Oh, nay body. Mandito? Oh, nay hindi ko mo baso. Manding. Sir, baso. Gajum jay may dol rin Disposable glass. Ato man? Loyo. Para makain.
Nakaano ka mo. Ini kasi pinayan pagkatapos pa nga unamon, lulukutin naman tapos kakadatamon. Susunod ka to. At then, Di irurumpag na lang ang dida. Oo, yan. Pag kinuha ka dere mo Manila. asa kailangan ko magkuante pa sa diri lang maga. Iti mo ka na. Wala ka ako pagmuta, yung ngay. Di ka mo nakatapon ka ng Kumamir na sa may umir. Nakaka-obre na. Ano? Maniging papa ko na ni Ma'am Gaida. Bulig ako. Kinder to 3. Kinder to 3. Ano? Asa lang nga upa yan, grade 6. Rayda mo nga report. Ay, karigid dito. So uliwat di oto nga naso. Tadi ako na utalot tiya batasan. Very good. Wow, talaga naman. May mga sugat. Imna. Kaya para mag-viral. Inom-inuma. Hala, di ako. Asya na ito. Tapos na. Hindi ka na mabulig. Sige na. Sige na. Lokot. Hindi na kabulig. Sige na. Ginano ka na? Yeah. Kinapot. Kain. Kabot lang ang ani. Sila. Ali kita gaman mo aw. Dikit na lang mo, dikit na. Hindi mo nagawa mga sipulon. Wa agad. Lolo. Sige, end. I-click lang yung move forward. Biar Kandila ako. Atay siya. Masud din tilarong. Din eh.
hulugin niya cellphone. Ano ba? Ang prima, gininulat pa nila dito nga mag-apo. Ano ang tayo mga dito? Kaya sirado ka, sir. Marami pa sinasalit na. Wala ba? Uy! Wala may uno. Oo nga. May uno. May uno. Uy, kina-close siya. Man? Ano? Huhihin. May kunit ang fearless. Iya, kaong-kaong na. May barit fearless siya daw. Kapri. First. Ang lakay go naman niya ini. Ato dito ngalit mo pay paragoan. Wala ka. Anay ha? Ini abi nag-i-restorya man kita din. Nakakuha na ya? Sige go. Mahin ulit, lalabay. Wala din nagdalagan na. Oh, stop na, stop. Tapos din na. Ano stop? Ano? Anay. Sige hatag. Isu ka di ka tao. Sige. Atag. Atag. Hala! Hala! Paslan! Sa pa. Continue la ha. First line? Sunod liwat Charles. Masunod ko. Hatag lados. Target. Sa pa. Continue la. Kata sagat imset. Ako na diya. Oo, das. Ako na na-trace. Sige, try. Guys, das. Ore at pagdalagan. Le. Di wala? One more. Taas. Wala. Ano ka makay? Gula-gula? Tidak ka Jim. Tidak ka tapos dalagang kakalihan. Kayo, magbabag. Quick ka. Hatag lados. Tidak ka puso ka tidak. Charles, laman? Hindi ko tatagan. Baka diya, Tris. Adila anay usa. Tidak ka tidak ano. Receive ka hatag nga di. Dalagang ka nga di quick. Ngadto ka dos pila. Hatas at dos kay madala kang paya. Ah! Okay na. Dito? Paro.